End of the world o katapusan sa kalibutan. Mao kini ang paghulagway sa mga taong natabunan sa landslide sa Naga apan nakalingkawas sa tinong kamatayon. Sama sa istorya sa single mother nga nakalingkawas apan nakalas ang iyang anak o ang iyang inahan. Aduna ba sa pagkwestiyon sa labawng makagagahom sa ilang ginangatan? Ano ang report? Medyo hubag pa ang iyang tiil nga adunay mga gras agi sa mga bato ug kahoy dihang mitabon sa ilang balay. Ang yuta gikan sa landslide sa sitio Sindulan. Siya ang 36 anyos nga si Rose Ann Lumbiano nga naabtan namo sudod sa evacuation center. At tubangan sa imahin sa mahal nga Birhen Maria, gipagawas niya ang iyang gibati aron iyang makaya kining pagsulay sa iyang kinabuhi. Ilabi na nga malisod niya pagdawat ang pagkawagtang sa iyang anak ug inahan nga pulos nakalas sa trahedya. Natug pa nga na hibaw nagpagbangon ako ni paka naman ang yuta. Pagpaka dito banlas nadako sa yuta na banlas akong bitay na lang akong tiil. Akong mama kay natumbahan sa lubi. Nga akong anak wako kahibaw nga nitangas na sa babaw. Nga mao na lang akong hibawan nga missing na daw niya akong iyaan kay nadasad sa yuta. Sa sinugdanan gikwestiyon niya nganong gitugot man sa kaytasan ang panghitabo. Apan iyang nahuna-hunaan nga adunay tumong ang Ginoo sa paghatag kaniya niining mga pagsulay. Inay masilag ang iyang pagtuo sa Ginoo misamot kalig-on tungod sa ikaduhang kinabuhi nga gihatag kaniya. Kini ang gihuptan ni Rose Ann nganong inanay siyang naka-move on sa pait nga panghitabo sa iyang kinabuhi. Gidawat na nako na wa man tay di man ta ka kon sa Ginoo kuan kanang kuhaon sa Ginoo di man ta kapugong ang Ginoo man nagbuot. Matud niya nga walay pagsulay nga dili kayang labangon basta isalig og isurrender ang tanan sa Ginoo. Milagro na lang gyud nako kung nadahili pa tong yuta patay ko. Ug usab kay ang kinadak-an nga bato diri naman sa tungod. Nalubong na ang anak ug inahan ni Rose Ann ug aduna pay uban nga mga mahal sa kinabuhi ang iyang ikauban. Labaw sa tanan ang pagtuman sa iyang misyon kuno sa iyang second life mao iyang himuon human sa milagrong iyang nadawat gikan sa makagagahom.